Anyalaki din! Naimbag nga orasyo amin papagayam. Isagot mi kada kayo ti may samanan nga istorya nga ingkam pinauluan. Mama's Girl! Dito'y drama tayo. Anyalaki din! Dandanin tatang. Anya ti dandanin balong. Asawa kung jay wawsik si abalasang at taga-ilay. Anya? Mga asawa kan ko na. Uwan tatang. Ay mga asawa kaun. Aha? Di ka to pa'y makagatang iti baro a brief mo. Mga asawa ka. Anyalaki din ni tatang. Kudong matibag-bagak balong. Pangalam ko may tipagkasaryo ngay. Katawan mo't panggadam. Ay kat ilakot ayon aja kakaisuna baka tayaw tatang. Ay sinalbag ka. Umdas ayamot jay baka pagkasaran nyo. Oho. Ay umdasan day jay tatang. Pinapatag. May kalay sakti kapintasan a babae dito'y ili tayaw. Ay ayatin ka talaga, Rowena. Sikat arapaap ko a babae. Balong. Lusong bata munti daton ko ngayat. Ikalay sa kadagosin, Rowena. Mababainak balong. Anya kumangay ti pagbainam, Rowena. Talagang ay kalay sa kan, lusong batam ti ayat ko. Amang ano pasakitan naktulaong. Ay saan, Rowena? Apay ko mapasakitan ka ngay. Kat ay ayatin ka nga raw. Talaga? Wen, Rowena. Iso asong batan na kon. Gasat ka matang kasinsin balong. Kayan ayat mon samatan ni Rowena awaw sexy. Saan pa ay dandanin kasin si Lester? Ay, punak no kaayan ayat maun. Gabutan nakita kayo idi jay sintraw. Nagpasyar kayo madidagal man. Kastaya kasin si Lester. Apahalan ka kasinsin balong. Naglaing ka talaga agpili ti babae. Pinilim matan jay kapintasan na babae ti ili tayaw. Ay wala kasin sen. Talaga akursunadak ni Rowena. Nagadaw tagdataton kan kuanang mariknak asyak laeng ti kayat na kasinsen. Ay, nagkana sinjaw. Patsyak kasinsen. Basit lang na panangay ayaw. Sungbatan ton ni Rowena ti dataton ko ngayat. Kudkudam man ti bukot ko nagatal nana. Aywan anak ko. Ay na, nagatala talaga ti bukot ko nanang. Ay na, amangan no addamanan na ikontrakin nan mo. Iso nga aggagatil ka manan. Nagsidak lang mo't iti udang. Ay iso matlagayam nga aggagatil ka nanak ko. Itimplandak man iti gatas ko nanang. Sige anak ko, mabiit lang na raw ta itimplaan kay tigatas mo. La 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 la. Ala, maturog ka, Rowena anak ko. Ay, makaturturog ako nanang. Ala, maturog ka na anak ko. Agkanta at tapno makaturog ka ha. Wala nanang. Ililinak. Wen, Rowena anak ko. Ilili ka, tapno daras ka ang makaturaw. Sungbatam ka din? Iayat ka, Rowena? Wan balong. Ay ayatin ka mat. Yes! Sa wakas,
Sinong batang nagbatlayangan, Rowena? Ikalay sa kadagusain. Ibagak kini tatang ko, ta umuli ka men. Balong. Ay na, siya kung ti karagsakan na lalaki di tirabaw ti daga, Rowena. Nagpintas madtan ti asawam kasinsin balong. Jackpot, kasinsin ni ka. Agasan mo dayta. Nalpasan ti kalay sayo kin ni Rowena. Adaw ti umapalken ka akalugaran tayo kasinsin balong. Agpada kayaw kindi kasinsin Lester iti bagbaga, kasinsin ni ka. San man kasinsin balong. Nagpintas at talaga ni Rowena nga asawam. Isu ang makunak anaggasat ka. Agyaman na, kasinsin. Sigurado ang napipintas ken nagugwapon to dagiti agbalin nga anak yaw kasinsing. Itatida mo ta arabi Rowena. Sana ka makaturog, Balong. Apay nga Rowena. Mabalin akod kudom tinagatil abukot ko. Ay uwan Rowena. Day talagayam. Sige, Balong. Kudkudam tani. Nagatal ti bukot ko. Kumusta nga ti adasawan anak ko? Adda parikot ko tatang. Anya kumangit ti pagparikutam ket nagpintas mo ti asawam. Wow, siya balasang kung kunada. Adda nadlaw ko aparikot tatang. Anya nga dita parikot, Balong. Basta, mabainag amang ibaga tatang. Anya pailat ka bain mo. Ket intad ko lang aro din ti balay ko kada kayo nga gasawa. Taumyanak lang ni Kalapaw ko. Saan nga iti dayta tatang? Anya nga ron. Basta, adda something wrong tatang. Agin narakop tamot ng Rowena. Balong. Ay sus, apay ngagluha ka manin Rowena. Kasladyak na irumam. Ay kat, irwam mon adwa talagang iti silenta. Talaga adyak na irumam nga dakadwa ka lalaki. Agasawa tan Rowena. Mailiw akon kaninanang ko. Yawid na kun. Anya, Agawid ako ni Jayan ni Nanang. Talaga mailiwak ka ni Nanang ko, Balong. Nay, apay ngagkatawa ka kasinsin Lester. Ay, duwa na Domingo tinapalabas. Talpasan ti kalay sayaw. Ngam di ka pala naka-score kini Rowena. Ay, wen nga raw kasinsin Lester. Si kamatlatin ng ibaga iti dayta. Isu asaan ko maamasayar ti Riknam kasinsin Balong. Talagang adda problema kasinsin. Nagpintas ngagpaiso ti asawak. Ngam naglaing met sangay. Anya? Nimot nanang natikayat nga makikaiddakin kwa na. Agyaman ang time may kadito'y balay mi, Nanang. Aging ga ka di ita ket di ka pala na iruam nga awanak, Rowena anak ko. Saan pa'y, Nanang? Kaya't ko ada kayo ti kaidakin ton rabi eh. Kasanon ni Balong nga asawam. Basta,
Sikati kayat ko akaidak to din ton rabi nanang. Balong, pumanaw ka pa lang diti pagidaan. Apay ngay, Rowena. Ninanang ti kayat ko akaida. Anya, ngam asawa na, Rowena. Siya kirumbang akaidam. Ningarod nanang ko ti kayat ko akaida. Ay sus, saan amabalin, Rowena? No di mo kayat, agawid aklangan iti balay ni. Anya, Pastor kak tinanang ko dito silid. Ngamin, iso ti kayat ko akaabay amaturog. Saan asika? ay na, mabagkita kaon kasinsinni ka. Apa yan kasinsin balong? Di nagmet kayat akaabayan ni Rowena. Nimet nanang na ti kaabay na amaturog. Anya? Huwin kasinsain. Kasanuak pa yan ang maka-iskorkin ni Rowena ng asawa ngay. Kat nimet nanang na ti kaidana. Ay naspak. Ay, kaiddaeksan idaadwa kasinsinni ka. Anya? Kaidaam idaadwa agraman kinni katugangam kasinsin balong? Huwain kasinsain. Agkakaidda kamin atalaw kada katugaga. Makitam ka diti makitkita, kasinsin ka. Wan kasinsin Lester. Makitkitak mo iti makitkitam. Anong nangyari? Bakit ganyan? Oo nga. Bakit ganyan? Ay, kasimot ni kasinsin balong nukas na. Ay, awan sirbi ti kinapintas ti babae. Nukas tamat ti ugali na. Ay, maawatak itandag iti ibagbaga ni kasinsin balong. Uray sakmat kasinsin ka. Now I know. Alam ko na ang lahat. Anya, magtanday ta babae. Saksaklutin pa'y laang ni nanang na. Saan laday ta kasinsin ka? Subsubuan pa ilang ni nanang na iti kanan na. Ay, mamas galgayam ni Ipag Rowena. Anya ka din ti mapaspasamak dito lubong balong. Apay tatang. Hay, jakla ko man imimay dito balay yo anak ko. Apay nga raw. Ada nakita. Anya tinakita yo aya. Sagsagay sayan nga balayan adili na ni Rowena nga asawam. Tatang. Apay di mo amuday ta. Wen, amok tatang. Digusan na pa'y ni Rowena. Haniya. Kasla ubing adigusan ti inana tatang. Aging gasingit ni Rowena. Sabunan ni katuganga. Ha! Rowena, bakit? Di nakigaman balong. Apay adi mo kayat Rowena. Aging gaita. Jak pala naka-escorten ka. Kat agasawa tamutan. Manjak! Anya lakit din ni Rowena. Apay adi mo kayat nga. Kat agasawa tangarod. No ipilit mo ti kayat mo. Ipulong ka kaninanang ko. Anya? Umadayo ka. Jak kayat ti kayat mo mapasamak. Buisit kiday. Ay sos, apay atagtag batang matandag iti kayo kasinsin balong. Kaya't ko nga ipapasti sakit tinagam ka. Hustun kasinsin. Di mo ipapasti sakit tinagam mo kadag iti kayo. Awan sir-sirbe ka ng asawa kasinsin Lester. Mawatan ka kasinsin balong. Ngam isardang mo tiraramidam. Amang ano adda mangidarum kan ka. Apay ko mga idarumdak kasinsin Lester. Saan mo matakuko kadag iti kayo atagtag batam? Kuko amat ti karuba. Anya?
Gusto na nakaw. Di ka nagsangit. Apay nagsangsangit ni Rowena, nanang. Ay, jakman ang munuan niya ti kayat na balong. Simro di tantrams na. Anya, ang tantrams pa ilaang ni Rowena kat bakpagatanan, nanang. Wen balong. Di mo't agsardangan. Di namot nga rin ibaganuan niya ti kayat na. Una yun day talangan ang agsangsangay. Atiw na pa yan di ubing apasay. Kusay-kusay na pa yan dagiti saka ng agsangay. Ay, husto na nako. Husto. Ay, mabagtita ko na ng asawa. Ay, mabagtita ka talagaan. Babawi ang tatang. Diyak lang ko man inas asawa ni Rowena. Mamas girl mat gayam. Anya nga itabalong. Asawa mo ni Rowena. So di mo may babawi. Kung nagno siya kung ti kagasatan na ng asawa, gaputan nagpintas ni Rowena. Gamsaan mat gayam. Taubing pa iti panunot na tatang. Ay, kat matangan tulat na ti panunot na Kaano pa ay tatang? Yaka mo Ano sa mo tikas di nga ugali na? Ay, jakon maanusan tatang. Jakon makan-anaus. Imbis ko maamakaputo takaon. Aging gayta, jak pala na kaiskaur. Anya laki din ni Balong. Sana parikot day tanak ko. Anya tikat yung asawain tatang. Ni pala katugangam ti pututam Anya, ututak ni katugangak tatang. Wan, iso ti kaidam tapno makabawi ka anak ko. Total, napintas ni katugangam. Arya! Nay, awan samot ko rin, tay. Nagsipngod. Pinanawak itay ni Ruin amat maturog iti siligdakin ni Balong. Dito isupati nagturugak. Ay, bumago naktain nakigangat ti silaw. Nanang, Ay, alam niya! nanang. Ay, di nag-aprosan Balong. Ayawanan kay gibain. Ay, sana nalalya, nanang. Di na kaya takaida ni Rowena ang anak mo, nanang. Datalaang ang tagkaida. Ay, saan na mabalain? Saan? Umay ka, nanang. Ay, di naklabusan Balong. Panggasain! Ay anya laki day. Maganalan day ta, kakabsat. Sakbay ang mga asawa, wenno makiasawa. Amun tayo ang nalaeng, no anya ti katatao na, tintay pakiasawaan, wenno asawaay. Tapno saan tayo itong agbabaway, inton nalpasay, di kalaysa. Agasamot ta. Saan ka lang maka-escort ka ni? Bakit mo? Di mo't katugang amaw, tiin ka kinaida. Ay, sana nasaya na ita, papagayam. Ano sa ba, ni bakit mo? Tanya nga'y, andaritan, kakabsat. Malah, papagayam. Ditan, tinaggibusan, ti may sapay apakasaritaan, itibiyag, ngayon tayo pinaulwan. Mama's Girl! Ito'y drama tayo, anya laki din. Insurat ni Thea Tena Minisays. Isagsagot ka na kayo di Danmarks YouTube channel. At yaman kami, itingkay Panang Tarabay. Friend, nadamag mo ka di ibagbagada nga adda ka no ng sirip iti apo ko ni Nana Ising? Nang sirip? Wan! Adda ka no ng sirip kan kwa na. Idi madamang agdigdigos iji banyo ta. Anya? What? Ano? Sino ka ngay? Diyak amo? Basta, idi ka no agdigdigos.
Kalaat ka no, nga adda mata nga agsirsirip. Kabayatan ti pa nagdigdigos na. What? Ay, susuna yun, aya. Umadado talaga ti bastos ita panawan. Uwan nga rod, di dala mapnak iti asawa da. No apay pala nga maaramid da ti mapanagsirip iti agdigdigos. Amamatan ita panawan. Agraira dagiti manyakis. No idigat mabuybuya lang iti TV, ita adalaan iti aglawlaw. Uwan nga rod, iso anak kabutbutang paikit din ti agdigos. Nang rona no awan ti kadwa iti balay. Anya kamutin pare. Kasanungay no at nakakita ka. Darigatan Awan pare. Anya kalaki din na ya. Ay na pare. Pangasay mo tasarda nga mo dahi aramid mo. Ha? Di mo kuman urayan nga adda makaakto iti dahi aramid mo. Ang mga noon niya pa iti aramidan tangan ka pare. Mapasamak lang dahil ta pare. No agpaktuak. Masigurado. Ngawan makamo. Itiararamida. Ha? Relax pare. Addakan ka dahi pare. Basta siya. Saan ka nagkurang iti pamagbagakan ka. Ay na, nasaya at naranaan kayo, nana. Puno ka di jay agwar-wara sa damag. Ngada ng sirip iti apo ko yo, iti madamang agdigdigos. Awan, pudno na ita. Kat, amoyo ka din no ay sino na jay nana, amoyo? Saan pa'y nga raw? Ngam adda suspitsa may. Anya? Asino? Ho? Narikat nga may hindi mangibagbaga itinagan. Iso nga aguray pa'y. Numapanak-nakan may nga isaw. Ibagamin tao. Aywan anana, iti kastama ikan iti pagnakman na. Kan maysa. Amo dagiti yangs dito'y lugar tayo. Awanan bain matanday ta at tao? No asino man day ta? Ay, wan nga raw. Nagturad ang aramid iti kasjay. Ay, naimbag kumamat ano guwapo. Tauray siya klatan ti mapan na siripan. Di jabalan. Siya ka mismo ti agpasirip ken ko ana. Engam no nalaan tumetlaang pakawanam. Anya? Katwan, isumat tinangag ko apagsarsarita ang dana ng kantatang idirabi eh. Anya? Ay una yan nga agsisirip day ta a tao. No asino man day ta. Ay, wen nga ron. Kaano lang idi bagbagadang adda nagsirip ijay banyo dana na ising. Sa ita, sinirip namanan di anak nila kay Kardeng. Ay na, di da pala sinulak ti mata na tagnakan. Ay, no siya, saan nga umdas ti sulak-laang? Ikugtar ko Ha? Ibad-bad ko, aging gaamapukawan iti puot. Ay wan Ha? Sapay la kumata at dati makakita kan kuana, no asino man day ta. Di pala ang mga asawa, tapno saan aday talapan agsirsirip ti kukuan na. Amom pare. Nagpinta sa talaga diapo ko nila kay Kardeng. Ay na, kaslasan niya Lopez ka. Anya? Kaya't mo asawan, napan mo man ang sinirip di apo ko nila kay Kardeng? Ay kitpon na pare. Apay, kapay. Ay, sus, pare aya. Namin ano nga yung bagakan kaasarda nga mo dahi tanga ugali. Anya kalaki din na ya pare. Awan mo ti makambo itararamida ka. Malaksid lang ka. Ay, sus, urayam ka di ba ilaan nga damak aktoken ka pare? Ay na, no adalaan ti uray may sa makakita ken ka jaklamaw. I assure you pare. Awan makakita ka niya. Among ba't na ito kumpare? Naan na, dumay pa paniti kalokohan. Makamu ka man laangan pare. Dahil talag sirsiri bitag digdigo sa mom. Ay sus, nusulken da dahi tamatam. Gunggunam lang araw. Nya.
Unday tangag sisirip ay ay na di pa'y lamabulag tiyawanan bain. Apay nana? Agasaman, kaano lang idi aday may nagsirip dito'y banyo may. Idi madamang agdigdigos ti apaw. Sa ita, ada kanumanan tinang sirip iti apo ko nila kay Karday. Anya? Kastaya, nana? Wan, iso akas taunay manan apong taw nila kay Karday. Ay, laki din. Una yun, no, sino man day tangag sisirip. Di da pa'y lakit sinulag, ti matana. Ay niya sinulok nga ibagbagam. Di da pa'y lakit pinangur ko naman. Ha? Iso nga agsipot kayaw. Ang mga nukaro ba tayo lang day tangag sisiray? Ay, uy, nana. Ay na pare, pangaasim ko nakmanan. Pangaasim tumanan. Isardeng mo tiraramidin pare. Ha? Panag ko nakat adan dagiti ka aruba amakadkadlaw kan ka pare. Iso na lang, takayat da, ama panagnakan nga umuna. Nupod no asika. Nya kalaki din ay pare. Ay, anya ka din day tangay bagbaga. Jak to pa'y madanagan nga gararamid. Sigan to laki day. Anya? Relax pare. Iti ka ano man. Saan ang mapasamak day ta pagdandanagang. Awan din makaakto kanya pare. Ho, anya nga minaya ti alam dita pa nagsirsirip mo. Saan ka amaawatan pare? Ay, basta pare. Naragsakak iti raramidag pare. Iso pa nga asim. Tadi na kong kontraan. Anya? Ay na, nakabutbutang paikit din dagdigos, friend. Ha? Naimbag ka na kayong taadda ija unag tibalayo ti banyo. Ngamda kami ngay, ijeruan. Ure pa'y kat adda iti unag ti balay ti banyo. No talaga asir kan ti agsisirip. Adda ay asirbina. Sa bagay mo't kat di Ay na, sapay lako mata matiliwan no asino man day tangaawanan bain ng agsisirip. Mahirap mamatay ang masamang damo, friend. Isu asaan tayo anam namaan amatiliw adagos dayjay. Ha? Ammom, dagiti kakasta nga ugali ti tao, nalainda. Ammo dati oras apa nagruwarda tapno mapan agsirip. Sa bagay. Isu ano agdegos ka, iranam nga adda kadwam ije balayo, narigatan. Ay na, pakanawam at talaga. Ay, pakawanam ko na kuma. Ha? Apa yan, friend? Kasla ka mo tinagmauyo. Amokon na sino jay ibagbaga ni Nana isi nga suspetsada nagsirit ijay banyoda. Ha? Asino? Yaks ni. Ay, bastos at talaga na alalaki. Kunak lalaki din o asino, kunak no guwapo, ta siya ako na mismo ti mapanag pasirit ken kuana. Anya? Di mo pa imbaga no asino. Tapno katawaan ta adwa. Ni Berting, Anya? Ni Berting abaak? asino ba'y kuma? Ket isulaang may ti agnaga ni ti Berting dito'y lugar tayo. Anya? Ayun ne, di ka agtagtagari mga numay kaglis ka. May bagam tukit di aday jay mat gayam aberting da agsisirip. Ha? Suspet sa dalaan day jay. Bareng maaktuan da. Sapay la kuma. Tapno ikanda iti pagnakman na. Baak lang nga rudan? Di pa lamang sapol iti balasan nga arman na. Saan aday ta agsirsirip ti aramiden na? Hoy, Marco! Hoy kabay! Ay, itaman pa ya pinansinak si Kahoy. Nagalasan? Apay aya, anya ti ibagam kanyak tamasapul pa'y nga ayaban nak iti hoy. Amok ngamin anasingad kayo nga agayam iti dayay aberting
baak. Oh, tapos, ano na? Ay, amom? Saan pa'y? Ay, kwa. Mangmangag ko ngamin nga. Iso lagi dito suspetsada nga agsirsirip iti banyo ti akin banyo dito yung lugar tayo. Ah, Di ka man agin ha, si Kamarko? Amangan kit di mat no dua kayo nga agsirsirip. ay, isusus, anya doa. Anya mo ta doa kami nga bagbagam. Ni Berting laeng ti akin aramid iti dayta niya. Anya? Kaya't mo asawan, puno nga roda ni Berting di agsirsirip? Ikwa, saan mo ite? Naku naklaang dayay. Ay, sos! Naigalis ka lang nga rodan Now, anyo? Anya! Kitam! Kunak tumat nga main. Pudno ti atap ka. Ni Bertay nga talaga. Ayawanan ba'y na lalaki? Ay, pudno nana. Di pa'y lang amin mga sawa. Tapno saan aday ta agsirsirip yan aramidan na? Payman! Maranaan ko madagiti tambay nga pukok dayjay abastaw sa manirip. Ay, sabay lang kumanana. Tapno bogbogen da iti uray lang nga agkapsot. Wana, tabarang agnakam tawanan bain. Confirmed nga. Ano ang confirm, friend? Dayjay aberting ti agsisirip iti banyo ti akin banyo dito lugar tayo. Anya? Ni Berting abaa. Katwal, anya? How come? Oh my gosh! Saan matkit di anakaskas daw? Tarupa na pailaang, kat manyak ti awanan bain. Ay, nang digigil tuloy ako. Nagmayat lakit din nga ibadda-baddak tirupa na. Wan nga rod, day kumano ibadak kat saanan ang makabangon. Katuan tapno awanan ti masirip na ay salbag abaa. Anya? Plan mo manan ti mapanijay balay dala kay Karding inton malan? Uwan ko ma pare. Sus! Makamu ka iti biyag mo. Ha? No adda makakita kin ka, awan pabasulog, salbag ka. Nya kalaki din na. Relax ka lang ka di pare. Awan ti makakita kanya, malaksig ng padlawa. Ala. Kas itin ako na ka. Makamu ka. Adda ako, dito yung asidagtiban niya, dala kay Kantay. Masigurado ka ti apo ko na ti madamang agdigingas. Aday ta, agbatayak dito yung ti bataw. Hoy! Awanan ka itibay na talaga. Agsirsirip ka. Ha? Nana Isay? Ay, bastos ka! Noy niya launay ti malalam iti panagsirsirip mau. Salbag ka! Karuba! O may kayaon! Napanak akaon! Ani Berting ti bandirip dito yung lugar tayaw! Ay, Nana, gusto ko mamit na pangasin. Ay, salbag ka! Saan ka pumanaw? Ay, Urayom nga datyo may mangtiliwan ka! Karuba! Ay, pangasiyaw, ikatanyo titali dito imag. Awanan ka itibay na lalaki ka! Si kagayom tagsirsirip dito yung lugar tayo! Bastos ka! Ha? Wan nga rod Di ka laagbain? Umadaling ti baro atawan. Agbay-bayo ka kuman. Anya nga, day tainat mo, bakla. Total, kat bastos ka matalalaki. Tay talang sirsirip tagdigdig ko sa aramidam.
Dahito'y laangan ti paangot ko kan ka. Iti kasta, map na ka. Ano dito? Dahito'y. Dapan ko inala iti banyo ni Bakit Petra. Mureng na dahito'y nga underwear. Dapan ko inala tapno ipaangot ko kan ka. Ay, nabangsin mo datan. Kanya na bangsit nga ibagbagam? Saan ka di ada gito di pagayat mo? Bastos ka? Pangasim, saan mo kumamo nga ipaango na itakanya ka? Dinagdiktaran di kayat ko nga ramidan. At ika, ang utam, imasan nga ang utam, imasan. Total, manyak ka, maday ta, ang utam nga, imasan. Pangasyo kumamo da. Tumayo ka din dito intaliyo kanyak. Hoy, bakla! Nay. Ay, sos! Kaslaman nabigatan ka dito po, hindi kayo. Paray. Salamat pare. Makikita mo lang arodan nga intalida dito. Katawanak pa lang mo. Sino nga itinangitalikan ka dito, paray? Sino? Lakay karding pare. Kalpasan na. Imaymod na bakla. Kadwa na dagiti kagayam na. Impa ako dagiti underwear ni Bagapit na. Unay mo din. Ay na pare, pangasi mo. May kantay katamo mo na ito yung tali na kanyak. Pangsik. Dayta. Dayta ti magpagkakin ka ngamin, paray. Auston, iba nagsirsiri mo. Angam, intultuloy mo matata. Anya nga ita. Inabaganda ka lang aro dito'y puunti kayo. Pangasim mo na. Ikatay mo na pare. Ay, saan? Karkaram. Saan? Di tamaon. Amang ano, uong tanda kiti-kiti nang irakit kin ka dito'y. Ay, delikado. Anya. Pangasiyo ka diyan, nana. Ikatin yung titali dito imak. Ay, saan? Di ka mo. Ay, nana, pangasiyo ko mamit na. Ikaray, saan ako nagsirsiri? Ay, Ay, tita ka. Tablog na kum ka. ay. Ha? Anya ti kunam? Siga abas to sa lalaki. Anya ita. Ikari masaan ka nga sirsirip? Apay nga da ka man dito. Sika bakla. Ay, kat, imayak manan Tapno iniyag ko manan da ito'y underwear ni Bakit Petra. Aya, Umay ko manan ni Bangot kan ka. barbaro mandatan. Ay, agararamig ka mong bakla. Indon ko tong paan ka lang arod. Awan maaramidam no tong paan ka. Dati ka makadanog. Anya. Amom ka di? Do iti rabi kat may salang ti underwear ni Bakit Petra nga impaangot ko kan ka. Ha? Amom? Ita, duwan. Two. Ay, Two. 1 plus 1 equals 2. Iti kasta, map na ka man. apay nagatumot eh. Maday ta. Sige, ang utang di underwear na nakaang-angsag. Ako maka. Total manyak ka man. Ate ba di Maysa? Okay, saan ka namang mangan? Isulatan dahi tati ang utang sa agka. Usal pa ko. Dahi tati maganap ti agsisirip akas kan ka. Ay, pangusap ka doon. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay at pakasarita ni Tibiyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din. Insurat ni Herculasa Duna. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Ay, makabalnog at talaga ti kastoy kumari. Uwan nga rod, kumari. Nagmalmalon tayo anagsak ka. Ngam saan pa'y analpas? Wen nga rod, ngam ayos lang mari. Tapno at damot lang ti pakitang danan tayo. Sa bagay matkit di Ano santa manan at agsubliin ton bigat. Ayun na mari. Anong santa talaga? Italaan nga ado ti pakitang danan. Kalpasan manan ti panagsasak ka, awan to manan. Ay naku namon mare. Isu nga ano santa ti makisak ka ita. Ala, nakainan na tamutan mari. Agawid tamutan
Un mare, sigurado, agur-ura yung dagiti ubing ta. Awan mo ng baray. Lasing na naman tayo. Oo nga, pare. Lasing na naman mga bulati natin. Ay nga mga baray. Agawit alisan. Ha? Abangan namin no, si Mang Patan ni Rita nagaboy jay talaw. Huwag nagbaysa niya. Kaya oray mo ni bakit ko. Napan mo ilan nakisik ka pare. Ayun na kaya niya. Nagkuyog da. Agawitan pare. Ha? Narigatan no aging gat rabita pa dito. Ang mga no may lagi ti babagat ta kontrabida. Iti pa nagbiag ta. Ayun baray. Budno law na ilay nga imbaga. Budno baray, budno. Nasaya at nalagip mo kay tinagawid si Kakarding. Ang nga digamanan bagay. Anya lagi dinaya. Asino kumatisaan nga agungat? Nabambanugak anapan nakisag ka, nagmalmalem nga daak ijay taltalon anain initan, sumangpetak, awan pa'y naluto amakan, di pa'y naugasan dagiti pinggan. Anya lagi dinibagit ko na. Pasensya ka kaday. Ha! Talaga makapungtutak iti kastoy a panagbiag, awan pa'y nasaya at amaaramid mo. Day talaagin inom tar aramidam, salbag kakiti. Nagluto ngem saan ka amang mangan. Uray mabisinan ka, awan bibiyang ko, makamu ka itibiyag mo. Ay na! Nabambanogak ang nagapo iji talon ang nagsag ka. Sumang putak! Syakpay at talaga ti agluto? Agugas iti pinggan kan agsakdo iti mainom? Pasensya ka kuman, bakit? Naganasan mo din, ti minom ko ni pari ka rin. Ito iji tersina, di bagat saleg. Ay na! Awan bibiyang kuno sa diro tinapan yung naginuman. Ay na! Apo aya! Namabalin la kung mga ako pan katay purwak ka jerwar makapapuntot ka man. Ala, gusto ko man bakit? Promise. Saan na maulit? Anya sa amin? Inton bigat? Adamanin mga wiskan ka, mapan ka manan. Awan at talagang tinamnama maikat mo dahi ta kinamamartak mo. Bakit kaya? Saan ka amatay iti bisin? Nung matay ka, no di ka makaraman iti arak salbag kakit di. Ay, kunak no syakla ang tinagong-ungat arab-rabi. Ay namare, uray siya. Kasta unay apungtot ko ilisin mang petak. Agasam, nagmalmalam dagayam ang naging inom iji tersena ni bakat saling. Wen nga rod, awan pa'y nasaya at ama itulong da kadagiti asawa da. Makauma? Naku namon, mare, makauma talaga. Ay, numabalin la ko mga isubli ida kadagiti naganak da. Numabalin lang akit, ay sos. Nabayagan nga insublik dayjay a Victor kiniinang na. Isang dalatan na ti agdan na. Total, nagpadadamat iti ugali. Asawa nga awan sirsirbina. Nagpampamilyada pa'y laeng. No pasigmat nga arak ti sangsangwon da. Ewan kaya pare.
Awis nak ni pare bunjing, hintun kasanga iti anak na ija ilay. Ha? Mapanta pare. Masigurado ang ma-enjoy mo ti mapan ijay no bilang laang. Kaapay pare. Wen taado ti chicks ijay. Ha? Kasta ka day. Ay katuwa na. Mapanta pare. Nagita man ti kayat ko ken ka pare. Nung maipapanlangi ti chicks ay sos, nagalisto ka. Ay, wen mata pare. Chicks ko naman. Ala, mapantanto ka ron pare. Makipas kentaman ba? Ay, mapan kayo makipaskan ijay ayan da bonjing? Wen bakit? Nga maladi ka madanagan. Saan kami unay nga agbartek kini pare Victor? Tapno saan kayo nga agong unget kini kung marim nga Olivia? Anya? Mapan kami laang makipangan. Kalpasan na, agawid kami matang. Nasaya at no maaramid yun na. Tanusan, amangan no anya pa'y ti maaramid mi kada kayo nga agkumpare. Oh, anya kalaki din aya bakal. Amin mat akarig, katungtong palag. Tongtong palak nga ibagbagam. Sumardang ka man. Amangan numatong pa ka, sumanao ka. Anya? Nagganas mo ito pare. Nagadaw ti chicks. Owen pare, kuna kami nagan ka. Ato talaga. Ata ka singsing. Ata ka nakulayan di bug na. Naka-eyelashes kan. Nagkukyot na pare. Wen nga ron pare. Ay na. Mabalin lang ko mga ado ti asawa. Ay na. Ay narami kong bakit. Sige, hindi mo pare. Uray agchis ka. Saan mo kumalata ngayon sugsugat na bagat mao? Ang damo titsura ni Olivia. Ay, hindi nga dahil sura na. Napintas lang man bagat ko. No, kasi yan nakainomang pare. Ano yan? Ay! Yung numausawa na. Ay na. Agsubli mo lang iti sigab. Nakalas pare. Ay. Ngam sa bagay. Uray ni bakit ka? Ha? Sala na pintas man, no kasto yan magkainumak. Bakit? Ay na. Nagpintas ka man. Ha? Kunak, nagpintas ka. Sumardang ka man? Ah. No nakainom ka? Mm. Samo la maibaga dayta? Ngam no natinaw ka? Pulos! Kahit nangyay nga rod. Napintas ka lang, mat. Nakasto yan nakainumak. Anya? Ang numausawa na. Kari. Isa pangasim ka di bakit? Hindi ka gungungay. No, mininumak. Apo minpintas ka. Anya? Iawanan bain? Sumardan ka man si ka, Victor? Amangan no anya pati maaramid ko kun ka. Naawan ti nasaya at nga ibagam. Nasaysaya at numaturog ka. Amon bagay. Nagpintas ka man no kasto yan. Nabarte ka. Amon di ba nakita kan ka? Kas kala tagi jay chikisa nakita may gini. Parang Victor jay na panan may tayo abas ka. Anya? Ngam mausawa na. Ay, saan? Ay, sa anak amaanay ti kastang ibagbagam si kakarding. Na, Sa anak ngagbibisin, tapno awagan nak anapintas. na. Kunam siguro ano ibagam data, kat sa anak ama kaungat iti panagin inom mo, nagbidot ka. Ah, Napintas nga ibagbagam dita. Sa anak ama ay ayo iti kastang ibagbagam. bagay. Laklakayan ka lang arudan, ngam na usam ka pa'y laang iti chicks. Ah. Kunam lano at damot mayatkan ka. Ay, saan mo nga ibagatay na bagay? Tawre kastuyag lang. Ang daladamat may lawan. Anya?
Ay katala nasaya at no adda pa'y mailawan kan ka, no bilang taadda, tanga. Aniya? Ay, oray siya kumare, kasta unay manin nga unget ko'y dirabii. Asino mat ngamin, di saan ang makaungat, mare? Agasam? Nukas jay anabartak. Sana la malagip nga ibagaan na pintasak nga asawa na. Ngamno na tino, ultimo. Ha? Nagpadaan daang agkumpare. Nagmayat lakot apag timugan ida niya. Ayun na, barang agnakam da. Konsumisyon ti asawa akas kadakwada. Numabalin la kumaama isubli tinapalabas. Ay no! Wan nga rod kumari. Awanan ti maitultulong da iti pamilya. Day talatan umin-inom ti ar-aramidan da. Wan nga rod, bilibak mo't kadakwada. Ore awan kwartada, mabartek dalat na. Ay katuan ta isarak daket nga rod tingiw ngiwat da. Ngam nagdiskitar da para iti pinutot da. Awan! Alaman, ita anatinuka. Ibagam man anapintasak nga asawam. Ha? Napintas? O, kita am deta. Talaga at pagpungpungtutan na kanya. Anya ti bagbagam si Karita? Idi awan pa'y ti anak ta. Kanayon mo nga ibaga anapintasak. Ngam ita, kalpasan ti amin, ibagam kit din asaak la napintas no kasjay amabartak ka. Kahit, pudnumat pa kay. Sana ya? Anya? Idi awan pa'y ngamin anak ta. Nadalos ka iti bagbagim. Ngimita nga addan anak ta ay na. No anya ti angot mo, anaggapo anakisag ka. Isulatan ti angot mo, aging gatrabi. Anya? Iso apod no ti bagbagak. Mapimpinta sana klaengen ken ka. No kasjay ama ka inuma. Ay ngam no natinoak. Ay nya lakid dain. Kas kalatay inang anaganak iti may sado sena. Anya? Anya? Kasta ti imbaga nila kay mukan ka? Ay, wan mare. Ay na, no adda kumama nga rod na talgad at trabaho da. Saan ta kuman amapan makisagsak ka? Uwan nga rod kasjay ti ibagbagada. Kat awan mo't nga rod ti trabaho da. Ay na, nagpupuskol arupa. No asino pa'y mo't dagiti mamartak nga irresponsable nga asawa. Isupay mo't ti mangibaga ti kasta. Sana bali mare, bumawi tamot. Ha? Anyat kayat mo asawan, mare? Total, awan matan ti mapantapakisagkaan. Anya nga ta, numapantamot uminom. Ay na, sure, mare, dagitaman. Ha? Sana bali, taitalaang mat. Wan mare, inton na lang, agkita talatan ijay tersena ni bakit muna. Ijay ta amapan uminom. Mayat ijay, tanawayat ipaginuman ta. Anya, uminom kaya. Wan man nana, sana bali, italaang mat. Nay, nakaskas daaw kayo Ay nanana, anya kumatipakas daawan nyo kada kami ngay. Sigod kami mat amang nginong idi. Iso na laang, ta idi nagpamilya kami. Awanin Sa bagay matkit di Ala, ikan na kami ti may sa apundador nana. Kampulutan mi mutan Anya, pundador ti inuman niya. Anya laki din ayan nana. Apay akas na mas daaw kayo. Pundador ko ngam ulitin nyo pailaang. Alaki din, ikan na kami. Ay na, kumare. Nabartutan. Ano, kumare?
Anyalakit din. Naganas ang dagawid iti kastoya barta. Para makita. Noan niya ti bakon ko na dagiti mamartak nga asawa ta. Ha? Amang madurap ko nila kay ko. Numasang pata ka sumanaw. Madurab mo. Durab lang. No siyak. Ako tayo barsak ko ijarwar. Nagungatan. Ewan mare. Sakko na. Asalang matgwapo. Nukas to'y nakainom. Anya? Huwan. Ibagak day takan kwa na. Iso nga ibagamat ko nila kay mo. Takitaan taman. No aniyamot ti may sumbat na. Nay, nakakaskas daw ka man. Itaman pa yanapan kayo iminom. Nalakay. Minumag. Tapno rin maminsan kat gumuwapo ka man matitipan ng kita. Ah? Nakalas ka nga men, Lukas J. Anatinoa. Ngam Lukas diyan daw lawak. Ay niya lakit din. Makapatin na giti underwear ti kinagwapom. Iso andi sa isayat sakit eh. Nagbarta kak mata ka na yun. Anya? Hindi mo pa'y kayat. Nagwapo kay ti pa nagkita. Asus, sumarden ka man si Karita. Anya ka din dito ngararamitam. Balang makaungat ka. Kasta mo di bagbagam kanya. Sakla na pintas, no makainom ka. Vice versa. Kasta malakan ka. Sa kalagwa po no kasto yan, nakainom Ay, salbag kitay. Manipo dita. Awanan ti umininom. Awanan. Nukunak nga awanan. Awanan. Anya? Ay na, oray siya pare. Jack mitla kaya atin to, binom. Jack laki din na gusto niya, bagbaga ni bakit ko pare. Una laki din nagwapo akla ka no, nukas diyan na kayo no. Katurin ni bakit ka? Kasta mo timbaga na kanya. Rurot ko. Ay, Jack kaya atin to uminom pare. Tama nga no uminom tamanan. Kahit ulitin da magmanan, di mapan uminom. Awanan, yun nasaya ta mapasama, kiti biyag tayo pare. Ay, pudno dahi tanak ko ng paray. Iso ahuston ti inaw. Nagmaditiriknak iti imbaga na. Nagwapo aklaang iti panagkita na nukas diyan nakainom. Ay, huwag nga rin pare. Makapasain, itirik na. Ay, makapailag kayaw. No saan pa'y gaimbaga na giti asawa yung kada kayo tikasta. Awan pa'y panggapyo nga agbalbalaw. Ha? Ay, uray uminom kayo gamain. Sa inyo kumamutan nga ibaga kadakwada. Asa dala na pintas iti panagkitayaw no nakainom kayaw. Tata? Ay, siyempre. Masair matirik nada. Anya nga ita, ada kayo matinang ibagaan da. Asa kay lagwapaw iti panagkita da no nakainom da. Nasakiti na kamyaw. Vice versa. Ay, tata. Ay ngam husto lang da siya ga inaramid da. Tay sumit gayam timang pabaliw ka na kayaw. Awisan kay pa'y kumaga uminam. Ay ngam sa adag. Ang magando, ibagayo madan, ada pintas dalaeng. No nakainom kayaw. Bueno papagayam, ditang tinaggibusan ti may sapay at pakasaritaan ni Tibiyag, dito'y drama tayo, Anyalaki Day. Insurat ni Herculasa Duna. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. At yaman kami, itingkay, Panang Tarabay. Amo yung ay nanang. Nakaragragsa kita. Tapayanak kaw. Anya ti makagapo iti day taragsak mo. Nakita ngamin ni Ana, di kalman nanang.
Idi adda ngagtamtambay iti tersina ni Nana Supeng. Limabas. Ay na. Adda ki din na pimintas jo. Kasta kaday, anak ka. Uwin nanang. Ay na. Pimintas ni Ana. Lainlabak nanang. Anya, Uwin nanang. Amuyo mutin nga di pailaan ka gusto aking kuana. kahit awan mo't dakas na nubilang laang anak ka. Nagdaton ka kuana, awan pare ka o. Anya ti amu tayo, no iso ti gasat ma. Iso ti mangisib kan ka iti kinabaa. Ni nanang may. Pudno mo ti bagbagak sanaya. No aklunan na ka ni Ana, ate mo pa iti nangabak iti luto anak ka. Ha? Katuan, dentista ni Ana ita anak ka. Iso alalay ngum ti agdaton no bilang tapanggap mo. Anyati ko na pare. Agdaton ka kini Ana. Uwin ko mapare. Ang mumbuti nga di pailaan ka gusto akong kingkuana. Sa bagay mo't kiti ah. Ay ngam, dentista itan ni Ana. Ay, no siyakla amay siya. Mabain akong nga agdataon. Nusak pare. Sa anak ang mabaeng. Ngaming, hindi pailaan. Patay na patay ako sa kanya. Ano? Anya? Ay, jakto pa'y malipatan din na pasama kiti kanyak. Gapulaan iti katatalyaw ko kingkuana. Na ipadugma makidin jo. Ha? Ah. Iso nga, agayata ka talaga kingkuana. Kastaya. Ay, kahit. Kaano nga ron ti planom apa nagdaton kan ko na? Ay, aguray pa'y paray. Mabiitan. Pampanunutan nga ron no kasanok arugyan ti panagaram ko kingkuana. Ay, sus! Planuwam ana saya ata. Iti kasta, aklunan na kaadagaw. Anyati ko na minsan. Armam ni Ana nga anak ni Kapitan. Huwag ko mainsan. Ang mga hindi pailaan. Kay kurso nadak dahi dya balasak. Wan insan. Ngam, idi dayjay. Dentista ita ni Ana. Kanya kumangay no dentista ita insan. Kitawlat tamay. Kanya tamong naklunan na. Ah, ay kat. Nasayata no kasta angam ne. Ay sas. Diyos mio. Imal aldawan. Ngam, ay sus. Kas kalagtag tagain na. Anya? Ay nga malalalala. Armam ah. Anya agpaiso ti amo tayo. No si katikayat na. Ha? Ay. Gusto lang met. Tapno maisave na ka. Iti kinaba. Ha? Ay na, makapaulag ka mo't insan. Kas kalatay pug ang nakaturog ng tagtagainap. Ha? Armam ni Ana? Ay na, Diyos ko. Pakanawom. Ay, pakawanam kunak kuma. Nay? Apay nga kasta mo't hindi bagbagam. Insan. Imbis sa tultulungan na kingkuana. Kasta agi din ti bagbagam. Dentista itan ni Ana. Iso nga imposible no aklunan na ka. Ang mga nunalipatam. Awan imposible dito'y lubaw. Nulaki day, seryoso kay timay sa abanag. Apaw, dagitakat. Nga mala ah. Aramidam nga di amin akabailam. Tapno mapaguwan mo ni Ana. Ay kay uwin na insan. Kaya nung mapasamak to day ta. Huyaw kay to aming kanyak insan. Aming kayaw, uray ni Rodail. Katawan da ka. Sige lang insan. Asawag to lang ni Ana. Huyaw kayo aming, kunak tumay. Nay, itaman pa'y ang nagdigos ka anak ka. Ay nanamay. Katuan mag, kaslamanon alawas tinapalabas. Numita ka lang nga nakita nagdigaw sa...
No, mantin na sayang ay bagayon. Anang kaya aguli magkay man. Anya, Makapasair kayo itirik na. Tam na muyo. kag sa dino nga ron ti papanam. Mapanak ijay ilay. Ijay klinik ni Ana. Anya, Anya kayo nga anya na anang. Imbaga lang arunin mo sa dino ti papanak. Saan kayo maatulim? Tapno saan nyo anang. anya ti gagara mi jay klinik na. Anya ko matigagara. Dentista ni Ana. Inakagpay katitingipon ko. Ana. Marang tikas to nga ramidag. Mapansin na. Ay, iganas nga. Anya, ay, tiba ang anak ko na yan. Amo na mutang ti makilay. Apay, adda ay ti dadaol ang ipon ni Insan Mario, ante? Awan mo ti amaw. Ha? Agin papaikat atap nulaang mapansin ni Ana. Hey, una yun ni Insan. Makapaulag at talaga. Wan nga raw, talagaan na in love iti dayjay nga Ana. Ala Anya ti amo tayo, no isutigasat na. Saan tayo akat katawaan tanay? Imbaga na kanyak, ano mapagwon na kano ni Ana, huyo kaminto kano amin nga iinsan na. Anya, imbaga na day takadakaya. Wan ante, iso na kabutbutungan ti agkatawan ko. Amangan no huyo kaminto nga agpaiso. Anya lakit din. Ay na, si kamat gaya Manong Mario. Dandani di ka na ilasin. Unay kan mamana. Siyak lang day tao eh. Ni Mario kagapuan ni barangay tayaw. Anya, alawanan. Kat, nalpas amin ang dagiti patient ko. Agpaikat ka kadimat itingipan. Uwang ko ma'am. Ay na, di nakman awagan iti ma'am. Anak kadilatan. Madi mo, ano kasta? Si Kaki, di mo. Ala, no anya ti komportable kan ka. O di iso. Mala, umunag ka nga rudan. Taikatiktangipan mo. Agyaman ak unay, Ma'am Ana. Dayta ka man paray. Nagmayat ti isem mo ang nagkapo ija ili ah. Siyempre ya paray. Nagmaya talaga ti isem ka. Ta nakitak ni Ana. Kinsan ko lang ang nakita. Nakasaritak pa ah. Ay sos. Katanya pa yung iti bagak. Sana all ah. Mapagwin ko lang ni Ana. Huyo ka talagan paray. Si Kantong tikat katawak. Si Kanto lang ti mabati abaak dito barangay tayaw. Anya, kawan, panagri na ngamay. At damot namnamak yung kuha na kay. Ano nga? Siga talaga pare. Kas ko na iti Tagalog. Huwag kang umasang mamahalin ka ng isang tao. Para hindi ka masasaktan. Pag sinampal ka ng katotohanang wala siyang nararamdaman para sa'yo. Anya? Yung naman dati. Nagkado mo kayong bakanan dyan. Ay, kipudno mo ta. Ay, sauce. Di ka mang namnama paray. Ang mga no, ay sauce. It's crying time again. Tay tuntala ang tingkan to ibagbagay ti uti na. Anya? Oh, anya, inaklon na ka din ni Ana, anak ka. Anya kayo umitin na anak. Italaan ang napanak. Alangang di mga klunan na kadagaws. Ha? Ito sumaron mga mapanak ijay klinik na. Ipudno kundi at kuking kwa na. Anya,
Masigurado nanang, nga dami nam na makingkwa na. Pagko na mo. Ay, basta nanang, maririk na. Di baga nga, pamati yung kanyang anak yaw. Nagtara makanig. Sana ya? Ay, katuan ko na. Alangan mait nga ibagak anag pangit ka. Ay, wala. Gumura laki, di kada kayaw. Nukas tatiba kayaw. Anya ti kunam, mapan ka man na nagpaikatitingitan mo ijay klinik ni Anna? Kaway, apay nakaskas daway ah. Aywan takaano lang idi na udi anapan ka. Kaslawan pa'y makalawas, insan. Ay, saan apari ko day ta kanyak insan. Basta mapana lata, anytime makayat kaw, oh. Anya? Iso nga ita, mapana manang. Ipaikak ko amin na ito doang ipang kaw. Ay! Ay! Makapaglag ka talaga, insan. Ay, manan. Ipaikat mo nga oray saan mo tanasakit? Kawin na. Iso lang tamok awagas, tapno makapanak iti klinik na insan. Anya? Ay, sos. Saan ka mata nakasyat ti kunakad? Ngam ne? Abay nga insan. Kasla na ulaw ka man. Ha? Ay, uray saan ka nga agpaikat itingipan. Mabalin mo mata sa rongkaran ni Ana ijay klinik na ka. Ay, basta. Di naksurwan si ka bakla insan. Amuktar aramidag. I know what I am doing, you know. Anya? Ay, sos. Diyos mio, ti awan ng bain alalaki. Ni, si kamot manan, Mario. Adaman ang ngipin mo nga ipaikat mo. Huwag ko Ma'am Ana. Anya? Ay, oray, daytoy talulaang, Ma'am Ana. O sige, umunag ka nga rod, Mario. Taikat kung day tangipin nga ipaikat mo. Agyaman ang unay, Ma'am Ana. Kagaya man ni nagpaikat itinipon mo, insan? Kawin insan. Amom ka day. Ay na, nakaragrag sa ka nakakita ka ni Ana. Nag-cute si ka. Ay na, may imagine ko lang tatikin na pintas na. Anya? Ay na, nagpintas na talaga ni Ana, Joe. Sapay la ko matadanggan mo ni Apo ti kararag ka. Sapay la ko tasumbatan nakmutay. Sumbatan? Apay, nagdaton ka ka din kan kuana? Ha? Ay, saan pa'y mag? I know, and I believe. Nga danam na makingkwa na. Anya? Wag insan, masigurado na ita. Nung makisarsarita nga ro, kanya ka, nagmatisam na. Kasyempre atag paikat kakat garod itingipan. Isuan natural nga isuman na ka. Ha? Mabalin mo lat tamot ti agdaton kan kuana. Asaan ang masapol pa nga agpaikat ka itingipon? Hindi naman suruan insan. Pagpara kayo laki ni bakla nga ginlalay. I know what I am doing, you know? Anya? Ay na! Ay! Kung naglaki din no asino ti bungal anak katugaw dito isang mo yo. Ha? Si kamat gayang insan. Ay, hindi naman awan nito kas na insan. Ang mga numalipata ka bakla ka, nay. Anya? Ang mga numalipata ka bakla ka, ibarsak ka, di baba ko naktumay. Ay nan. Ay sos, Diyos ko ha. Di kamat lama ang awon insan. Anya kalagit din. Ay Pupang ka ngay paspas nay. Di ka kasta-kasta insan. Ay sos. Madin sa amat ti epekto na dahi tapa nagpabungal mo insan. Hindi ulitin na jo. Ay, ala. Aguli magakon. Seryoso na ako. Angam agsalud-sudak man nga ron.
Ha? Ka? Inaklon nakakatinda dyan nga ana akapintasan? Sampay nga raw, iso dinak ang angawin na kasta. Ang mga numaibarsa ka di babawanay. Nawatam! Ay na, makapaili ka talaga ni Insan Mario. Wan nga rod insan, kasladan samot kwatit nan. Ha? Katuan mat, kita man tila nga na ita. Agasan man jay inam ang ipon nga impaikat na iti sango. Anya ko matila nga na ita. Kas lang aro rapist tila nga na. Atiw na ba ikat ti rapist, ah? Katuan, nagnisit lang nga rodan ay na, nagpabungal pa ilaang. Kas laki din rapist, kas kada kidnapper. Lakon, sapay di na kaya ti paisuro. Na-pride di salbaga lalaki. Ay naku namon insan, kunamot lang nakatataer. Nagturad di pa kinakam na nga agdaton kini Ana. Kat, iso nga ro di tao, anang nga to ti arapaap na. Nangat nga to pa inyong ti isbo na. Ay sos, kasla panikin di salbag. Sika talaga insan, tila ibagbagam. Nagpigsa ti katawa ta. Amangan no adakit diritan. Mangag na ti katawa ta. Ibaganan tumanan ahoyo ta no mapagwan na ni Ana. Ako, adula amin nga amo na. Siya kon, ti mangibagbaga. Awan naman na kini Ana. Bunga lang arudan, nagpangit pa'y. Sabay kat, ay sos! Saan pa nga digdigos? Awan lat amo kon. Nakadigos ka mo, tanakaw. Sa dino nga iti papanam. Itaman pa'y anak ka bang loka. Ninanang mat. Ah, Kumapanak man ni Jay iya. anya. Mapan ka manan ijay ayan ti klinik ni Ana. Kuwin Inamanan ipaikat na itong ipangkaw. Oh. Anya, ipaikat. Win nanang, ipaikat ko amin na itong ipangkaw. Paikat ko amin ay, tayo sumit tayo, ti panang ipodnok, iti ayat ko kingkwana. Anya, ay na anak ka. Anya ka din day tama paspasamakan ka. Awan ba, timpakpakan ko kan ka nga dasabidong na. Tapno madadaal ti panunot mau. Ninanang na saan ba nakas na ti pagpakayaw? Di ta kayo manlangin, nanang. O, pati nasaya kay pagkayaw. Salbag kiday. Kamanan, Mario. Wal, Ma'am Ana. O, may kukumamanan, ipay ka na itong ngipang ko na batay. Anya? Kaya't mo asawan. Ipaikat mo aminan. O, wang ko Ma'am Ana. Kaya't mo asawan. Agpapustiso ka kalpasan ti sumagmamano alawas. Wang ko Ma'am. Ala, umunag ka nga rodan. Taikatik day tangipan mo. Sapay nagado day ta. Agyaman ak unay, Ma'am Ana. Oh, Mario, itay pa'y analpas ko nga inikat dagitang ngipan mo. Ngam di ka kadiagawid. Ma'am Ana. Ada ko matingik ka kung ibakaking ka. Ha? Anya day ta, Mario? Amo nga, aking gayta ka, amo manipod, hindi ka gusto aking ka. Anya? Ay, ito ko unay, Ma'am Ana. Ay na, pasensya ka na. Ngumadang aminan ka ayan ayat ko. Iso ni Jack. Di ka na ayon amang itultulod kanyak dito'y klinik ko. Doktor ija ospital. Anya? Pasensya ka na talaga. Ngam pulos asaan at tumakder ti dot-dot ko ken ka.
tanong ay insan, naibos met amin ang datangipan mo. Ay ngam, apay ngay, akas tamit tila nga managawin. Unya rod insan, kaslakan mo tun atay ubing akay yanak. Awan pulos tingipan na. Ang sumardan kayo man, lusak ti maroon dalamaw. Ay sus, naibos ang tangipan. Ngam di na kamit lang nagklon, naalakon. Anya lakit din ngamin aya insan. Naimpod nom kumalatang ngamin ti ayat mo kankwana. Nga uray saan ka nagpapaikat itingipan. Di adalat ako mapagnalngal mo ita. Ay, puto tiin baga na rin ka insan. Iso ano adaman ti agin lalaeng ka na pride ka tatayo nga agagasinsin. Sika. Wanya rod Anya ngay ita. Gapo iti kina-pride mo. Ad-ad dapay alimaad ka. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasarita ni Tibiyag, dito'y drama tayo, Anya Laki Day, insurat ni Herculasa Duna. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay.